ng tanong. Straight to the point. Engineer Ernest Villarisa, may buntag. Engineer, live taron sa DYH PRMN Cebu. Good morning. Good morning, may buntag sa kasamang attorney. May buntag sa tanang mga naminaw ron. Oo. Yes, attorney. Kinini ang atong isgutan ng GCash kaya ito may labayang Martis Bangod na problema man ni sila lagi. Naghamay na problema ng GCash. Unya ra ba ang kwarta nabalik man kuno. Pero doon na iba nagbagulbol kaya hintug pa man ang kwarta dito sa kinini ang kuan dito sa laing mga bangko. Itug pa dito. Bidal tato dito hintug pa to sa atong account na engineer. Pero dito na rin tayo magbagulbol. Dito tug pa. Pero nabalik man ko ng uban. Pero ang uban, sa may kuan nabalik tanan ba? O ba? Biya ato na ipa-explicar. O sa may kalaki ining GCash Engineer Ernest. O sa may primerong hingawas nga report, hacking niya, doon na po yung phishing. Sa may kalainan, ana. Okay, una na to i-explain na ni ang platform o ang atong gigamit na application. Asa man gigamit nimo device. Una sa klase sa device, usually kani imong gi-mention na GCash attorney. Sa app na siya sa mga cellphone, dili ni computer. So generally imong transaction, imong activity, withdraw, mag-request, mag-cash in sa app or usually generally sa cellphone nimo gigamit. Lahat itong diri sa computer siya. Ang GCash o kanilang platform wala man ni sila kanang desktop kani sa computer. So tanan nilang target ani niya kung maghisgot aron og hacking or phishing na diri ing-on sa mga users sa cellphone. So, ang pag-i-explain doon about ano yung mong i-mention o ipangutana na hacking o phishing. Hacking, it means na gi-invade na kay na install or na-adjud mismo sa imuhang cellphone ang activity sa ihang application. Ingon ani ang mga apps parehas aning GCash na mo connect sa imuhang mga bangko. Ikaduha, kaning phishing, imong ipangutana sa do apil sa pangutana, kaning duha. Ang phishing is imo ning madawat na mga links either sa imong messenger, sa imong email, or sa imong SMS or text na imuhang maklik, tempting kaayo jud. Mapintal jud og click ani niya para dalhon ka didto sa ilahang website na ang gigamit dili app. Mo-open ni sa browser sa imong cellphone. So didto na ang phishing mahitabo na mag-expect ka na ang imuha ding gi-click na nagtuo ka na imong gi-click na link gikan sa imong SMS, messenger, or gikan sa imong email na gikan sa bangko na nag-email nimo. Mo nang una, magtuo kang gikan sa GCash o gikan sa bangko na diin ka konektado, attorney. Mo na siya nakalahi sa hacking ug sa phishing. So sa may kuan ni, kung dunay mo ingon nga kung sa ko kadawat bitata nga ang imong bank account mo nimo una nya i-click ning kana. So dili to i-click na inanang mga inana. Una ni is nganong mo click man ka. So tempting kayo. Ini-click nimo ana labi na kanang related sa imuhang personal na mga impormasyon, bangko na, labi na imong bangko, waysod o naaba. Una ni unsa may makatintal na to maka-click ta. Magpaybaw ni sa imong text or sa imong email na makadawat ka ning kwarta ha. Or pwede ka maka-join na niya, makadaog ka dako kay premium. Mao na tempting kayo na mga email. Yes. Kay sa imuhang desisyon attorney sa base maguni sa imong madawat kung mo desisyon kang ganindot ani or di klaro kaning scam. So ini-click nimo ana dalhon ni ka dito sa imong bank account kay mo mention kay sa BPI kay bawo man ni sa latong ni kung ang imong bangko god konektado sa imong GCash. In general kung ma-enroll na gani ka sa GCash akong nabantayan na once na nakay GCash number ila na i-consider in general na naa sa kay bangko. So kanang GCash mismo bangko na naron under na sa Central Bank of the Philippines. So bangko na imong GCash usa na. So mo mention ka bangko including GCash na siya. So bantayan na niyo kay naron karon ang GCash god kung wala na kay ka ng cellphone number unya imong i-claim na GCash na ang mga scammer kay bawo na yun na bangko na nimo. So na imong mga kwarta. Kini man kung computer karon, labihan ka high-tech ba? Kining computer, kining cellphone, internet, labihan kay kung may buwan na imong interest panalitan, ganahan kag mga sa Bible panalitan. Search ka na. Ini sunod na yun nga na mga messages about Bible nga naa diha. Gusto ka mga joke, sunod po na yun. Na gusto ka og mga sa mga maminaw na to ron, ako lang advice is if para ninyo kung gusto mong privacy
ayaw lang yun ninyo i-reveal ng inyong GCash sa labi na kanang daghang offer sa mga utang-utang, attorney. Ining-enroll nimo ana mga agency na magpautang nimo, automatic din ka na malista na ka sa tanang agency na naay lista sa tanan nilang mga utang. So, apil na ka sa enroll na karon sa ilang roll call na kinsay gusto na tong opera ng mga utang. Usa sa mga maka hatag og kanang pintal sa ato ang mga user ni ato ni kanay yung pautangon ka. Ya, tagaan kag dagko kayong kuan. Akong advice sa tanang mga makadawat og mga utang na offer, ayo day mo og pataka og click. I-click ka man day na. Once mo click na ka attorney, technically enroll na ka silang sistema. Mao na siya. So tanan is pwede na to mabiktima. Kung kinsa to mo click ato, once mo click na ka, activated na ilang sistema diha na imong cellphone number GCash na nadaan. So daghan jud ang mabiktima ani. Mo na wala ma-regulate ron. Ang gibuhat ron sa mga application na to ron is ma-detect ang mga numbers na nakalista sa mo offer nimo og loan na scammers na or spam. So karon kining SIM card registration makatabang unta ni ani og mauhon ni engineer. Pohon attorney na naman sila database ron sa mga lista sa SIM card. Dunay ang sunod na stage jud na is ang protection na nato. Ay para kanang manawag nimo registered ganina sa imong cellphone unya magsig panawag nimo di na jud mo tuwagon. So, Okay. natay rights na pohon na makibaw ta kinsa ng mga nakalista sa SIM card. Usa pohon sa next stage ang collection sa mga SIM card registration is mawala protection sa atong privacy. So di na pakasagad-sagad na sila panawag nato. Karon open ba kayo ron? So tan-aw nimo, na kay GCash. tan-aw nimo engineer sa may nahitabo atong GCash. Nagkuanto sila kanang ang primero mo kong istorya, do na kunoy hacking nahitabo. Ang sunod istorya, do na phishing nahitabo. Ang sunod ningon nga technical glitches lang. Ang sunod ningon maintenance lang. Sa may kalakihan nga. Ang nag-explain na ang GCash attorney. Oh, mo man ni primero ni kuan. Karon na sa statement ron, na sa statement ang GCash karon. Oh. Actually ang GCash na ay sistema jud to protect us. No? O tanan mga apps na dunay ingani na application protected ang mga users. Diri na ron ang next stage sa decision sa user. Kung mo confirm siya or actually sa atuan na ng decision ron kung mailad ba ta ang mga tempting kayo mga text dinha na ang hacking. Once maka-click na gani kag mga madawat nimo sa imong SMS attorney, sa imong email or sa imong messenger na mga link na padung dito na mo discuss mo hatag na sa ni book over na loan or hadlokon ka nagikan sa imong bangko kay bawo man na sila na nakalink na imong GCash sa imong bangko. Kay na naman dito sa lista. Ilahan nang i-declare ito na gikan ni sa ani na bangko, gikan ni sa example ani mga brand sa bangko na makaingon ka na uy sa ako amning bangko gikan. Mo nang maka-click ka or maka-tap ang sa cellphone tap na siya sa desktop or sa computer click. So din ha magsugod ang hacking na once mo confirm ka mo nang kung doon na mo'y madawat ng mga email, na mo'y mga dawat na mga text na mo offer og loan, na mo'y madawat na text or sa messenger mismo mo sa imong mga friends na mga link, ayaw dyan na ninyo i-link. Kanang mo offer kanang mo nga napay lain ha nga ma-mislead ta. Mingon nga kanang dakong kwarta mo abot nimo ana mawa ka sa say mo niya mawa mo resign na ka sa imong kakabos na in English ba sulti noon niya say amen. Usay mo click mo kag amen. Unsa man ang engineer? Sakto attorney. Engagement na siya. Once mo hatag ka na ikaw response ana na offer, ilahan na malista dito na active na Facebook account or text number. Ayaw na jud mo reply. Ang next stage na niya, once mo click na ka, mo padada na sila nimo og information na kay nana active naman na, no? Itawag na kag whitelist sa ilahang kuan. Ila din kang i-request na pag-deposit og ingani na amount para mapadada yon ang ilahang gi-declare na ipadari mo. So, next stage na kato na yung confirmation, verify number na yon. Kana ka interested kay ka, nasud na kasi ilang gihatag na phishing method. Nihatag na kasi mong mga information sa mong name, address ko no, inani, pilay amount imong gusto. Kanang tempting kayo na phishing method is dili jud ka makadesisyon jud ka na dili ka mo accept imo jud ang entertainon Kini mo gud kay cellphone mo gud dinha na ang biktima. Kini mo GCash na sa mo cellphone dagkag apps ba usa na kay Google na kay Google Map na kay kuan niya na kay YouTube na kay GCash na no unya ari po kasong pika cellphone na kay imong Facebook panalitan ay karon ha trawa karon eksampulan ng tika engineer now
Pag ukab na sa akong Facebook ka page, moingon dayon ay na 2 months from now, you are gonna be in a better situation. Claim it. Duha ka buwan kuno gikan karon, ana-ana ka sa maayong sitwasyon. Claim it, na. So sa man mo click ani o dili? Imuha na yun ang desisyon. Oh. Initan-aw nimo kinsay na pada, mo na una nimo desisyon. Imuha bang friend or unsay ang profile? Di man, lumag ka kaila, napay daghan ka murag. Napay wala. Ako, da. Aangat rin kami sa kahirapan. Not now, but soon. So man ato yung ikuan eh. Oh, doon ay i-click nimo attorney. Mogamit para pag Ginoo ning uban. Mogamit para pag Ginoo. Whatever stage. Dili, mo recommend ko ana, ang uban ko na attorney god kay naningkamot mamugas man sila sa Facebook. So ang needs ala sa uban is engagement lang. Either mo like ka or mo click sa iyang link. Ma-detect na sa Facebook. So ang purpose na niya, once mo engage gani ka, maski like lang, enrolled na ka sa ilang sistema. Na oy nindot di ako ding follower, di ba? So once follower na ka, ma-appeal na ka silang massive na information, ilaha man ang gitawag og spam na magpadaan na sila messages sa mga kinsa tong na-engage na muhatag og offer. So din na. Katong first stage na ni reply ka amen or thank you or gusto ko rin, first stage to para ma-enroll na ka silang sistema. So, imagine na, nahugog mga 50,000 o 100,000 mo na ipasenda na ng to say amen. Kung ang 100 na mo reply o yes, first stage na ng 100 ka-engagement ang ni reply o yes na ilang mga biktimahon. Mo na first stage sa phishing. Maski sa messenger. Napay banay. Your name shall be recommended in a place full of opportunities. No room for dryness, poverty. Liman ka na, muli ka ba, kuha na ng kuha na, mula kag amin, muna na sa ka. Correct ka pare. Di tempting kayo. Tental juga o click. Dapay lang daghang kwarta eh. Isa ba ko dili kilang lana na? Daghang kwarta. Picture, daghang kwarta. Ingon rin. Don't skip. You will have money tomorrow. Purbida. Advice si attorney. Advice ta sa atong mga maminaw karon. Sabi nagikan ni mo attorney na technically sa imuha na yung desisyon na sa pag-reply anang imo makita sa Facebook. But in general, avoid aning mga cases. Bisag pang Ginoo kuno hay nang naa. Basta wala ta kaila. Kung pwede dili lang maski like lang, ipakita lang na siya. Mo scroll lang ka, ayaw lang jug like. Kay kini ko karon engineer, daghang kay katingalahan kini bitong cellphone. Usay magtingala ko doon mga bangko karon doon mga institution ba? Kaila man ako na, Rufil, good morning. Nami offer ni mo Rufil. Mo mag pero suod ba gid tingali mi kay ngano man nga first day man gyud yang gitawag nako. AI, artificial intelligence, merging na siya technically. Na iyahan ang automatic na kuhaon niya imong first name sa ni hatag og click. Like kini ka o ni click ka, automatic na ma-enroll ka. So ma-enroll na dito ang mga format sa atongan, labi nagkaroon ng Facebook TikTok ayo kay gusto do nila na full name jud imong ipabutang or else ma-block ka. So karon ang sunod na stage na sa mga hacker ron is to verify every na mine nila, mining man sila ilang pangulitahon ng mga Facebook account na active kayo, labi daghang kay kag followers attorney. Ilista kanila dito silang machine. Then, ang first stage nila, pasendan kanila mga tempting kayo na mga offers, which is matintal ka o click o like. Once mo click na like, sulod na ka sa sistema. So, muna ito nga i-avoid. Para muna yung first stage sa mga phishing o hacking yun. Di na matintal ang mga tao na to, mga users. Kaya mga sistema sa GCash, protected naman tana sa ilang sistema good na kung pwede ma-avoid na siya ng sitwasyon. Sa user na yun ang last na decision na para protektado ta sa atong mga kini lang kung GCash nasa imong cellphone, dili ba ni mapiktaran sa uban nga mo click dito sa YouTube, click ka sa Facebook, ni-click ka dito sa Messenger, di ba nimo affect dito kay murag kauban naman na nasa imong cellphone? Depende na sa attorney sa imuhang device na gigamit. Kaya kung ang imuhang cellphone na gigamit, kaya niya ma-accommodate aning daghan kayong apps, labi nagbag-o, pwede kayo na siya, multiple tasking na siya. Pero kung imong cellphone sa taon at ato pang 19 kanus sa apat to niya imong gi-install ang mga bagong apps na dili compatible do na yung sistema na dili mo trabaho tarong di ka protektado. Mo nang sa ang sistema nila ron na mag-install ka ni kag apps na bago punan pa nimo aside from GCash tanang apps sa o services sa Google imong i-install diha magkayamukat tanang agi sa ubang apps diha giunsa niya pagtrabaho mo nang usa sa gid na kung pwede
kaning mga apps na GCash attorney para sa nang bank account na or bangko na mga apps lang yun in general aside from GCash, di na sila ma-install kung wala kay fingerprint scanner sa imong cellphone. So sana sa requirement. Kay mo nang kung mag-install ka og app nga na finger scanner, ang sunod ani na stage is kaya ba mo-accommodate ang imong cellphone sa apps na mag-install labi ng bangko. So, ang bangko ron mo verify na sa jud ron na kung pwede ang gamiton nimo sa imong app sa imong bangko is usara jud ka cellphone o device. Ila na ma-detect. Kaya mag-install na sad gani kag laing bangko sa imong app, ilahan ang ipa-delete ang usa ipa-remove. Kay maybe nagbago kag bangko cellphone. Nabago kag cellphone. Oo. Di na kaka-open sa mga account. Pangutana to ni. Oo. So kining GCash, kuan mo ko ni mo nauso na ba ni engineer ba kay sayon kayo ato mga transaction ron, bayad tag Biko, GCash na lang. Bayad tag cable, GCash na lang. Oh. Oh, kuan na ba? Nindot kayo maski ako mogamit mo kana pero kinalan depende na nga sa user ron o depende sa device. Na gani mo dawat kay diri ang kana mga bangko na. Oh. Mga donations, GCash naman lang. Tanaw sa jud mo sa imong gigamitan sa GCash. Kinalan imong cellphone sad, kaya sad GCash. Kay bangko naman na, mo na gitawag og kana digital wallet nimo nasa imong kamot. Tanang bayad nimo is fingerprint na ang gamiton. Yeah, next stage ng fingerprint is mo na tong texan ka to verify na imo habad yung transaction. Tanaw nimo, advisable ba nang magbutang kag dakong account sa GCash or ginagmay lang yun? Di ko mo advise attorney kay nakapublic na labi nag ang GCash cellphone number dili yung safety. Hindi mabiktima jud ka sa mga phishing or mga hackers. Kay once na kay GCash, automatic nakapublic na imo ang bank account. Imong cellphone number is considered as bank account na. So, mo advice na sad ko na kung kamo na inyong i-consider na ang GCash is convenient, kung kinahanglan mo dako na amount kay doon na mo ibayaran through GCash, ana pa mo pag cash in. Ana pa mo pag transfer. Unya, kung pwede, ayaw lang sa diabot og mga maabot og tag 100,000 ang suot sa GCash ninyo. Practical na sad na. Kay daa sa cellphone ang imong kwarta na. Kaya imong cellphone is open to the public labi nagwa ka mo gamit og fingerprint scanner. Oh, so kung wala ka bayaranan panalitan, bayad ko ni Inday Kian panalitan pila ko bayaranan 5,000, mo cash in ko sa kong bangko kay nakakunik akong GCash bangko, kasi lang ko 5,000, ako ipasa niya. Correct attorney, mo na advisable. Dili advisable jud na mag-deposit or di man na savings good ang ato ang GCash. Nya panalitan si Inday Kian, na bayad ko 5,000, si Buin bayad 5,000. Si Alan Polistico ni bayad sa 10,000, dako sa kwarta. Nasa iyang kuan GCash. Mayo tingali nga iya po nang i-transfer siyang bangko. Correct attorney. Di isa ko mo advice na kung dako sa imong bayaran sa imong bill, ayaw na lang sa agi og GCash. Kalitin na lang sad kung maabot og mga 10,000 above ang imong bayaran or 20,000 kung confident ka sa imong paagi, pwede ra. Kaya doon na may paagi mong apps na ma-simplify na siya. Dili na necessary daghang ganing mag-encode pa kasi mong number o savings accounts o ban. Pwede naman na ma-save nimo ang number para di ka masigig balik-balik og tap sa mga numbers kay masipyat ang number o sa ka-karakter kasi padung na sa lain. So mo na gigamit na weakness sa mga hacker or phishers na i-dictar gani ang characters niya dali kay masayop ang mga win code. Okay. So mo na mga advices nato attorney technically actually basic pa jud kay ni siya pero importante kayo. Number 1, avoid na lang jud anang mag-click maski like na lang sa mga dawat nila. Ikaduha, dili ta magpundog dako na amount sa atong GCash. Dili na to mapasanginlan ang mga bangko na app kay convenient na din yung gihatag nila nato. Kunya barato ra kay ang transaction fee ana nila tag 10 to 15 pesos o 25 pesos. Mo na attorney ako ma-advise. Sige. Salamat kay engineers paghatag panahon ato sa DYHP ug IFM kay nag-hook up ning atong broadcast karon sa atong social media platforms. Good morning. Good morning.